o adunahan. Og siyempre Friday man karon na po tayo laing OFW natong kumustahon mga kagahi. Lain-laing trabaho nang nasudlan sa usa ka OFW sa Thailand. Karon usa siya ka librarian sa usa ka tungaan. Kumustahon nato ni siya mga kagahi. Ang 31 anyos nga taga Barangay Crossing Libuna, Bukidnon nga si Donnie Daculyat. Donnie, good morning! Good morning, Vern. Sawadee-kap. Good morning, mga kagahi. Uy, kumusta? Dati, sideline lang ni sa barangayan sa una. Donnie, kumusta ka diha? So karon nakasa, unsa exact address nimo karon? Bangkok. Ako sa Bangkok. Bangkok, Thailand. Ha? Pilan na ba ka katuig diha, brother? Kuha na, 6 years. 6 years na? 6 years ko last month. So dili kaingon nga nilupad diha sa during pandemic before na, so 6 years na ako. Before pa. Alright, brother, kumusta ang imong mga pirmirong tuig paglupad nimo diha sa Thailand? O ngano dito nga nag-decide ka nga mag-OFW? Una, na ako yung mga barkada nga naadire, nagtrabaho, tapos nang-invite sila ba nga kanang gusto ka mo ani dire kay na yung mga kuan dire na mga opportunities. So murag wala pa na ni siwan sa akong huna-huna nga mo ani dire. Tapos may isa ka adlaw nga murag ni-decide ko nga sige mo testingan daw nako kay murag exciting ni kay bag-o nga experience ba. Tapos mo to akong kato nga time ba wa kay trabaho ato dire sa Pilipinas? Wala, kuan lang kanang freelance lang. Okay, pero ni graduate na ka to. Unsay course day by the way nimo Donnie? Tudlo education. Education, okay. So mo to nga murag ni decide ka so mo nang ni nakalupad yung ka diya sa kuan sa Thailand. Kumusta imong pirmirong tuig diya? Unsay mga struggle? At first murag exciting pa kanang murag kay syempre bag-o nga lugar, nga na ba. Tapos mga week after kanang magsugod na ka og kanang sa na trabaho ana ma-realize nimo nga ganong naam ko diri kanang ang imong kontra kay kanang ang kamingaw bitaw ma-homesick ka kanang basta murag maghinuktok lang kag kalit. Usa ni mga first 3 months ana? Mga kuan gid na mga 6 months ito nako nga gi kuan gi murag na ako ato nga struggle ba nga una-una ko muuli na lang ka ko ana oh my God. naapod sa kong una-una nga kumuli ko unsa pa kong buhaton didto ana man bitaw. So say pirmiro nimo nga mga trabaho nasudlan? Una nakasulod ko og kanang Child Development Center. So murag ang mga estudyante is mga bata. Okay. So in fairness pagtudlo na gid diretso imong nasudlan nga trabaho? Oo, kay mo man halos kasagara diri ang ilang coin. So mo to nga nakasulod ko nga to for 1 year tapos bali tulo ka trabaho ako nasudlan diri. Pwede ba dia multiple imong kuan? Dili na after ato nakasulod na po kuglain okay. Ang opportunity nga niabot. So mo tong gisudlan ako as nagsugod ako as staff tapos gi-absorb ko as kanang assistant manager for 1 year dagto. Okay. Tapos kanida yung karon nga job dili ko mas nagdugay kaning eskwelahan. Kato mong gingon nga murag gimingaw ka, homesick ka. Unsay imong buhaton para medyo mawala sa imong una-una nga ma-homesick ka? Kuan usahay kay naman gyapon ko yung mga kauban nga Pinoy magkuan na lang mi magluto-luto mi humagtrabaho magkanang magtapok mig panihapon so ibisi wala sa kamingaw. Ibisi nimo imong kaugalingon ana. Ibisi lang tapos murag kumbaga ang imong i-routine na lang magtrabaho ka tapos kung namoy time nga magtapok pa sa mga kauban panihapon pagkahuman murag magmuni-muni kag imong time gamay then tulog moingana na lang then mata na pud ka murag routine na nimo ba. So far ba sa imong sitwasyon karon medyo nakayon ka nga worth it ra pod nga nilupad ka diha sa Thailand? Worth it naman pod kay murag na madugay man gud murag malingaw na ka ba. Okay. Alright. Pero nagyapon ang kanang mingaw gihapon kay syempre ikaw ra ba isa dire wala kay laing masangpit. Mo gina akong gikulban bagingana kay magsakit ka may man tong kasi mo mama kay magsakit ka may nga wala kay laing masangpit mo nang nalanggay kay batian ka may manambal sa
diretso kay wa kay maduulan. Oh, speaking og gigana, kumusta diya panahon sa pandemya? Kumusta imong sitwasyon diya sa Thailand? So far okay man pod kaluoy sa Ginoo. Ya kuan bisan og despite sa pandemic na magyapon mi trabaho din wala migi gimaynusan namong sweldo or unsa ba bisag work from home lang mi inya less lang ang amo ang oras sa trabaho murag same ra gihapon ang benefits nga gihatag Alright. sa amo. Dabi Brad, layo man ka diya Brad. Ang love life Brad, napagyapoy love life Brad. Kumusta ang love life diya Brad? Ang gihapon. Unsa man ay mo ka nang naba di ang love life o long distance relationship ka? Wala. Karon wala. Sa karon wala. Ayay! Brad, siyempre, amo nakita sa imo diya, medyo okay man imong plaster diya. Unsay mensahe nimo sa imong pamilya? Nga nagtanaw o naminaw karon? Laban lang tani kay wag ko kauli magduha na ka tuig siguro. Ay, 2 years na, dugay-dugay na po day. Okay, tungod sa pandemic lagi wala nakalupad. So, sige lang, laban lang. Tapos, unsay mensahe nimo sa ubang mga tao nga nagunahuna karon nga mag-OFW pod? I-prepare lang imong self sa mga mingaw, sa mga kuan, kumbaga kuan lang kanang murag imuhang andaman imong self ba nga mas strong ka pag abot dili kay wala kay laing masangpit so ikaw ra imong kaugalingon ra. Alright. Kung nakay kaila maayo so ngana lang imo lang yung i-andam imong self. Alright, brother. Mabuhay ka dia og irigal sa lapon media sa tanang mga Bisaya dia nga nakaron sa Thailand og tana keep safe kay murag siyempre napagyapon ang pandemya. Salamat kay sa imong panahon. Og unsa man ni doon everyday ang imong trabaho? Online lang ka? Gaadto ko og opisina mga siguro once or twice a week. Karon madto ko na pud karon kay naay kailangan nga buhaton. So madto lang ko didto pag mahuman ako muuli na sago kay padli kay ko ma-expose sa gawas kay nag third wave man gud mi diri karon so nag-lockdown na pud. Brother, dagan salamat og mabuhay ka diya sa Thailand. Ayo-ayo diya, kumuli ka pohon, size 12, ha? Dagan salamat, Donnie Daculias, ang atong gahi nga OFW diya sa Thailand. Okay na yung kikadlo kang yung kanang mga mingaw-mingaw. Sabi na sa akong asawa, mga isa kadupa lang galing, mawala lang ko ba, mingaw na kayo. Grabe lagi. Ano nang hiwi mang kalit, ano di man kamoto. Inom dumilit nga nasa ako ang imong bayad. Alas 7:41 kadyo lang mamuga sa mi kadyo lang.